Dili ni sa tanan ha, dili ni applicable sa tanan. Nay uban mga pamilya nga arangan sila kahimtang. Pero I hope masabtan ninyo nga majority sa Pilipinas dili nindot og kahimtang. Gani nagpuyo ko diri sa mga palibot. Maybe one day mag-live ko, dila na ko ipakita ang mga naong saong kana luoy kayo mga silingan. Nya di ko ganan ipakita aron maluoy mo. Gunahan ko ipakita ninyo ang situation aron masabtan ninyo nganong nasulti to nako nga video. Kay nakita na ako ang mga silingan wa man gani pamahaw muskwela na. Kapila ko kasuway nga ako pa mingon sa bata, palit nga to og imuhang pamahaw bisag pansit lang lanlan na lang. Kanang imuhang dughan murag kumuton maluoy nga naningkamot taon ng bata mo eskwela bisag lisod dilang kahimtang. So ayun na murag na emotional ko da. So kana lang, salamat kayo kadtong ganahan mo support sa ko ang plano. Please subscribe unya mo subscription dahang kay matabang nako. And God bless. Advance Merry Christmas.